Nangka mga guys. Kaog nangka. Bawa pa. Lagi. Bawa. Kaya jog do na manok ate ha mangulata ba na ate. Jug, paduan ate. Mata na man di. Nikang nangka re. Ano na? Dami ni mo si Buno mao. Nabda iru ana. Wala nagama kag aeroplano pa. Hmm? Naka nagama kag aeroplano gigama og nangka. Plano day. Mura bitaw, ma. Ma'am, bilang nangka ma kay Pikas. muka. Pikas ka naman ko na. Ang tamisa. Nabda iru ana likod pud ma. Kan ako. Ara niwangan na inyong iro. Lugus muka gue. Oh, suat. Ara katong iro a. Mukaon ray na isda pero diwa tagiya. Buwad doy arang Mangita pog dagko. Milano na. Oh, lahi na to. Lahi na siya. Katong gatag ni mo sabay nga na mo. Oh, mayan mana. Ikan mayan. Oh, nikan. Pamang sige ka pang video kala daw pa og ngay nangka or mura. Inadya mo labad kay subscriber pa. Magan. Dinha mong No. Mag subscriber. Ini pagkauwa mo ka pa. Mag pagkawara ka pa sa video. Og ngay nangka. Ang tamisa, mga guys. Daghan o, daghan. Pa jama-jama ra kagingon pa. Kasi mo kaon kay hatdan. Mura kag Tagalog pa. Hingga mo. Kung ka gapil lagi itlog. Kasi mo kaon kay Paelbis eh. Kasi mo ko itlog. Itlog. Kinsa mo ko dunggan ni papa. Ako ba? Ay, iabot ni ka lata. Abot og kalata. Tabang pud okay ra. Sampai bitaw. Lami la mama. Gwe. Sa bagoy di lamin ni mo aliya. Kinamayan. Inaaliya arti ra ka ma. Na to kamay. Usa pa madan tamisa imong pangita day. Mahurot ba na? Kung unsa gamay ato ma. Nadua. Tamis bitaw sa dayang pangita mo ni. Tabang. Tabang. Sundugan ba? Tabang yung jabe, tamis be. Dili. Tami sa liya? Tabang. Tamis. Ang lagi. Iya jog laban ni mama. Uy! Kuman. Aha, baba. Gagmay sa suoy. Dagko sa mo ni suoy day, giday guning si. Sawa pa bagjo kinadagwan ni suoy. Nabitaw bang nangka bisag kaning ija nga ni kay tamis. Kani kay wa man. Wajoy na balibag kay pati nani tamis. Pirmirong bunga. Tabang Bagjo ko. pa bitaw na bali ag tumoy. Mo na ni isang Ate bunga. tagok ate. Ha, tagok. Nga